Maayong adlaw kaninyong tanan. Nalipay kaayo ko nga gipadayon nato ang pagsaulog sa atong Earth Day dinhi sa atong diocese sa Tandag. Og talagsaon kining atong kasaulugan karon tungod kay sukwahi sa mga nanglabay mga katuigan ang atong pagsaulog kinatibuk-an sa diocese hiniusa. Apan karon lain-lain nga mga bikaryato ang nagsaulog karon sa atong Earth Day celebration. Mao nga nalipay kayo ako o gusto ako nga magpadangat sa akong panimbaya sa mga katawhan uban sa inyong mga kaparian nga nagkatigom karon sa lain-lain nga mga bikaryato, ang mga bikaryato sa Immaculada Concepcion, sa Nicolas de Tolentino, La Purísima, Holy Child, Mother of Mercy, og Saint Vincent de Paul. Ako mapasalamaton kaayo nga pinaagi nining atong social media og ang atong nag-anam og kanindot nga teknolohiya nakatabang kaayo sa pagpadangat sa usa ka mensahe ngadto sa lain-lain nga mga grupo sa mga tao bisan taliwala sa atong distansya ug kalayo. Kung atong hinumduman, ang atong pagsaulog sa Earth Day nagsugod sa 2021. Ako mapasalamaton sa Dios nga kanunay nagiya kanato sa atong mga lakang. Sukad pa sa akong pag-abot isip inyong obispo sa Tandag niadtong 2018. Daghan na kaayo kitang mga kalihukan mahitungod sa atong pagpakabana sa atong kinaiyahan. Isip mga piniyalan sa Dios. Sa pagsaulog nato ni adtong Earth Day 2021, kung atong balikan og lantaw ang atong mga nanglabay mga kasaulugan sa Earth Day ni adtong 2021, gisugdan nato kini pinaagi sa usa ka panagtigom didto sa parokya sa Lianga aron sa paghisgot sa mga kadaot nga nahitabo sa mga kabakhawan og mga puloy-anan sa daghang mananap. Human niini, nangadto kita sa parokya sa Madrid og nagpadayag sa atong pagsupak sa makadaot nga epekto sa mina. Apan mituo kita nga kining mga kadaot wala nagsugod sa pagkatun-as sa bukid ug pagkaguba sa biodiversity, kundili nagsugod diha sa pagkatun-as sa atong mga panlantaw sa bililhong gasa sa Dios, ang tao ug ang kabuhatan. Sa ako nagikaingon sa nanglabayng mga panahon, the erosion of our mountains is caused by the erosion of our values. Niadtong Earth Day 2022, hiniusa nato kining gisaulog dinhi sa bag-ong katedral ug gihisgutan nato ang watershed system ug unsa kadako ang kabahin sa matag usa aron pagpalambo ug pagpanalipod niini. Misuporta kita sa River Care Program sa LGU Tandag nga mao'y konkretong naong sa atong pag-atiman sa gasa sa kasubaan. Dinhi tataw na nga nakita nato nga ang kinaiyahan sumpay sa kinabuhi sa tao ug ang tao dili mabuhi kung maguba ang kabuhatan sa Dios. Sa lilabay nga tuig, gisaulog nato ang Earth Day 2023 didto sa hinatuan sa mga parokya ni San Agustin ug sa Virgen del Carmen sa Dugmanon. Inubanan sa mga opisyalis sa lokal nga pangagamhanan, gidaig nato ang kalambuan nga giasoy sa maayong pagdala sa turismo diha sa maanindot nga mga talan-awon sa kinaiyahan. Mismo kita misaksi niini pinaagi sa pagduaw nato sa mga natural parks. Gusto nakong pahalipayan ang LGU sa hinatuan tungod sa maayong balita nga akong nadawat nga wala na magpadayon ang plano sa cement factory dinha sa inyong lugar.
Usa kini ka maayo nga balita nga ang mga tagahinatuan angay nga magmaya og magmalipayon. Niining milabay nga 3 ka tuig pinaagi sa atong hugot nga panaghiusa og sakripisyo. Aduna na kitay mga konkretong nakabot nga mga kadaugan. Daghan na ang mga taong nagpakabana. Labi na ang atong mga igsuon nga naa sa pangagamhanan. Ang mga kapitalistang investors nahimong nanimbang sa ilang mga katuyuan kung kini nakapahamtang sa kabuhatan sa Dios og negatibong moepekto dito sa katawhan sa Dios, ilabi na ang atong mga igsuong mga kabus. Apan dili kini mao ang hinungdan sa pag-undang sa atong mga paningkamot. Daghan pagihapon ang mga tawo nga nagtinguha nga moguba sa kinaiyahan tungod sa kwarta o gahom. Daghan pa usab kanato nga mga magtutuo, mahaylo sa kasamtangan nga katagbawan, luyo sa paguba sa kabuhatan sa Dios. Pinaagi nining atong tinuig nga kasaulugan. Madasig unta kita kanunay sa pagbarog sa atong relasyon sa Dios nga mulangkob ngadto sa pagkamaayong piniyalan, ilabi na sa atong kinaiyahan. Karon nga tuig, ang tema sa atong kasaulugan mao ang planet versus plastics. Gipili kini nga tema sa mga organizers sa tibuok kalibutan tungod kay mas makaalarma na ang epekto sa plastics kaysa mga kanhing benepisyo niini. Ang tumong mao nga mahunong na ang pagbuhat sa plastics ngadto sa 60% pag-abot sa tuig 2040. Sa kasamtangan, kada minuto nagabuhat og 1 ka milyon ka plastic bag sa tibuok kalibutan. Sa miaging tuig, mikabat sa 500 ka bilyon ka plastic bags ang nabuhat. Ang matag plastic nga sudlanan sa tubig nga atong gigamit nanginahanglan kini og 6 ka sudlanan nga tubig sa pagbuhat niini. Tungod na sa sinugdanan, plastic water bottles require 6 times as much as water of the bottles itself contains. Tinuod nga sa sinugdanan, adunay maayong nahatag ang plastic sa kinabuhi sa mga tao. Apan tungod kay wala man kini mahatagig igong pagtagad o pag-regulate, nahimo na kining peligro sa kalibutan. Aduna kitay 75 to 199 ka milyon na tonelada nga plastic sa atong kadagatan karon. Sukad sa sinugdanan, mikabat na og 460 ka milyon ka metric nga tonelada ang nabuhat nga plastics. Ang mga plastics dili madunot. Apan kung madunot kini didto sa kadagatan o didto sa kayutaan, mahimo kining microplastics. Daghan na ang pagtuon nga nagpamatuod nga ang microplastics usa ka makahilo nga kemikal sa tao ug sa mga mananap. Ang bisphenol A or BPA nga sangkap sa tanang mabuhat nga plastic makapakunhod ug makapataas sa endokrina sa tao nga mao'y hinungdan sa kadaot. Kung kining tanan mahimong musulod sa lawas sa tao, mahimo kining hinungdan sa cancer o uban pang matang sa sakit. Mao kini ang hinungdan nga hugot ang atong panawagan nga mapaubos na ang pagbuhat sa mga plastics, ilabi na kadtong mga plastics nga makausarang gamiton. Isip mga piniyalan niining gasa sa kabuhatan sa Dios. Aduna kitay dako nga responsibilidad sa pagpanalipod sa pag-amuma niini. Sa atong probinsya, aduna kitay 3 ka lungsod nga anaa sa kayutaan. O aduna kitay 17 ka lungsod nga adunay lapyahan sa dagat. Ubos sa atong mga kabukiran, aduna kitay 30 ka kasubaan nga kanhing tinubdan sa daghang pagkaon o panginabuhian. Apan kining katabunok sa tanang kabuhatan,
mahimong mukunhod ug mawagtang kun kini dili nato mapanalipdan pinaagi sa paglikay paggamit sang mga plastics karon. Ang atong paglikay paggamit sa mga plastics usa ka panaghiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nanlimbasog usab niini. Nagpasabot usab kini nga ang atong mga paningkamot dinhi dugtong sa mga paningkamot sa katawhan sa tibuok kalibutan. Nagpakita usab kini nga kita isip katawhan sa Dios nagkahiusa alang sa kaayuhan sa tanan. Isip mga pinialan sa Dios niining matahom nga kalibutan ug isip inyong obispo dinhi sa Diocese sa Tandag. Ako nagaauhag kaninyo nga magpadayon kita sa atong hiniusang lihok ug paglakaw. Isip usa ka sinudo nga simbahan ug katilingban diha sa pagpanawagan niining mga mosunod. Ipakita ta kanunay ug ipalambo nato ang atong kahibalo sa publiko bahin sa tinuod nga kadaot ug epekto sa paggamit sa plastik ngadto sa kinabuhi sa tao ug sa atong mga mananap. Paningkamutan ta nga undangon na ang paggamit sa mga plastics nga kausara mapahimuslan. Ipatunhay ta ang mga palisiya nga nagsuporta sa mga paggamit sa plastics nga kahimanan. Iduso ang pagtuon o pagpangitag pamaagi sa siyensya aron mahimong gawasnon sa paggamit sa plastik sa tibuok kalibutan. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat sa inyong paghago, sa inyong pag-organisa, sa inyong panagtigom karon, uban sa inyong mga kaparian, kaninyo nga mga pangulo sa atong katilingban nga Kristohanon, ug sa atong mga lumulupyo sa atong lain-lain nga mga katilingban dinhi sa tibuok Diocese sa Tandag ug sa tibuok probinsya sa Surigao del Sur. Ako magpasalamat pag-usab tungod niining maanindot makahuluganon nga kasaulugan sa Earth Day 2024. Hinaot unta nga ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. Kamo ug ang inyong mga minahal sa kinabuhi, apil ang atong tibuok nga kabuhatan. Amen.